Sa diha nga ang pagsaway, pagpakiluoy ug ang pagbadlong napakyas, iyang gipadala kanila ang labing maayong gasa sa langit. Labaw pa niana, iyang gibubo ang tibok langit nianang usa ka gasa. Ang anak sa Dios mismo gipadala aron sa pagpakiluoy sa dili mahinulsulon nga syudad. Si Kristo mao'y nagpagula sa Israel ingon nga usa ka maayong paras gikan sa Ehipto. Ang iyang kaugalingong kamot mao'y nagpapahawa sa mga dili matinuhuon gikan niini. Siya ang nagtanom niini sa usa ka bungtod nga magbungahon kaayo. Ang iyang maalimahon nga pagbantay nagapanalipod sa palibot niini. Iyang ginapadala ang iyang mga alagad sa pagmatuto niini. Unsa pay arang buhaton ko sa akong kaparasan? Nagkanayon siya nga wala nako buhata. Bisan sa iyang pagtan-aw nga kini gikinahanglan magbunga og mga paras, namunga man hinuon kini og ihalas nga mga paras. Apan uban sa mahidlawon nga paglaom nga magmabungahon kini, siya mismo ang miadto sa iyang kaparasan. Basin pa di ay ug makalingkawas kini sa pagkalaglag. Iyang gikalutan ang palibot sa mga punuan, ipulungan ug gipangga kini. Siya wala gibati og kakapoy sa iyang tinguha sa pagluwas sa iyang gitanom nga kaparasan. Sulod sa 3 ka tuig ang Ginoo sa kahayag ug sa himaya nagsigi og sulod ug gawas taliwala sa iyang katawhan. Siya nagpangadto-adto sa paghimong mga kaayuhan ug sa pagpangayo sa tanan nga gisakit sa dili maayo, sa pagbagkos sa nasub-an sa kasing-kasing, sa paghatag og kagawasan kanila nga mga binihag, sa pag-angyo sa mga bata, sa pagpalakaw sa mga bakol ug sa pag-ayo sa mga bungol, sa paghinlo sa mga sanlahon, sa pagbanhaw sa mga patay, ug sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Buhat ngadto sa tanang hut-ong sa katilingban. Gipahinungod og maluluy-ong tawag. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Bisan og gibalusan og dautan ang iyang pagkamaayo ug pagdumot alang sa iyang gugma, siya gihapon nagpadayon sa iyang buluhaton sa kaluoy. Walay usa nga gibalibaran niadtong nangita sa iyang grasya, ug walay balay nga gilibod suroy ang pagpakaulaw ug ang patamay maoy iyang naangkon sa matag adlaw. Nagkinabuhi siya aron sa pag-alagad sa mga panginahanglan ug sa pagpagaan sa mga pakaalaot sa katawhan. Aron sa pagpakiluoy kanila sa pagdawat sa gasa sa kinabuhi. Ang mga balod sa kaluoy nga gidakmalan pagbalik niadtong mga gahian ug mga kasing-kasing aron nagabalik ingon nga labaw pa sa kusganon nga balod sa maluluy-on. Dili matukib nga gugma apan ang Israel mitalikod sa iyang labing maayong higala ug nag-inusarang katabang. Ang mga pakiluoy sa iyang gugma gitamay ang iyang mga tambag, giyam-iran ang iyang mga pasidaan, gibiay-biay. Ang takna sa paglaom ug pagpasaylo kusog nga milabay. Ang kupa sa kasuko sa Dios nga gipunggan sa dugay ng panahon hapit na mapuno. Ang panganod nga nagatigom latas sa kapanahunan sa paglapas ug sa pagrebelde. Karon itom na sa kaalaot. Hapit nang mubusdak sa ibabaw sa sad-an nga katawhan. Ug siya nga maulamang ang makaluwas kanila gikan sa ilang dili matukib nga kalaglagan.
Gipasipad-an, giabusaran, gisalikway, ug sa wala madugay gilansang. Sa nagabitay na si Kristo sa cross sa Kalbaryo, ang adlaw sa Israel ingon nga nasod nga pinalabi ug pinalanginan sa Dios natapos. Ang pagkawala sa bisan usa lamang ka kalag mao'y usa ka kalamidad nga walay kinatuban mulabaw sa bili sa mga bahandi sa kalibutan. Apan, sa pagtan-aw ni Kristo sa Jerusalem, ang pagpanudya sa tibuok syudad, sa tibuok nga nasod, diha sa iyang atubangan, kanang syudad, kanang nasod, nga sa kanhi pinili sa Dios ang iyang talagsaong bahandi. Ang mga manalagna nagahilak tungod sa paglapas sa Israel ug sa mga makililisang nga mga kagul-anan. Pinaagi sa mga kasalanan nga nakaplagan diha kanila. Naghandom si Jeremias nga ang iyang mga mata mahimo nga tuburan sa mga luha, aron siya magahilak sa adlaw ug gabii tungod sa pagkalaglag sa anak nga babae sa iyang katawhan, alang sa panon ni Jehova nga nabihag. Busa, unsa man ang gikasub-an niya kansang mga matagnaong pagtan-aw, maabot dili lamang sa mga katuigan kundili sa mga kapanahunan. Iyang nakita ang manulumpag nga mga manulunda nga adunay gibagyaw nga espada batok sa syudad nga kanhi maoy puloy-ana ni Jehova. Gikan sa mga bukid sa Olibo ang maugayon nga dapit diin sa ulahi pagapuy-an ni Titus o sa iyang kasundaluhan. Siya nagatuktok ngadto sa walok ibabaw sa mga sagrado nga sawang ug mga partiko ug uban sa nalubog sa luha nga mga mga mata iyang nakita diha sa makalilisang nga paglantaw. Ang mga parel nga kilibutan sa mga langyaw nga panon iyang nadungog ang tunob sa kasundaluhan nga nangandam alang sa gubat. Iyang nadungog ang tingog sa mga inahan ug mga anak nga nagahilak alang sa tinapay diya sa gisulong nga syudad. Iyang nakita ang iyang balaan ug matahom nga balay, ang iyang palasyo ug mga tore. Gitugyan sa mga balaan ug matahom nga balay. Ang iyang mga palasyo ug mga tore gitugyan sa mga kalayo ug sa diin sila kanhi nagabarog karon usa lamang kapundok sa nagkaugdaw nga mga kadaot. Nagalantaw latas sa mga kaliwatan, iyang nakita ang katawhan sa saad nga magtikbulaag sa kayutaan, sama sa mga gapnod sa baybayon sa kamingawan, sa yutan-ong panimulas nga hapit nang ipahamtang sa iyang mga anak. Iyang nakita ang unang iniwas gikan niadtong kupa sa kasuko nga sa katapusang paghukom kini iyang tibawason hangtod sa katapusang mga tinulo. Ang Dios ng kaluoy, ang gugma nga naghandom, gilitok sa masulubon nga mga pulong. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga sinugo nganha kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan, nagadumili kamo nga ikaw usa ka nasod nga pinalabi kaysa sa uban. Mahibalo unta sa panahon nga ikaw pagaduawon ug sa mga butang nga nahisakop sa imong kalinaw. Akong gipunggan ang manulunda sa hustisya. Gitawag ko ikaw sa paghinulsol apan sa kakawangan lamang.
Dili lamang ang mga sulugoon, mga delegado ug mga manalagna ang imong gibalibaran ug gisalikway kundili ang balaang Israel, ang imong manunubos. Kung ikaw mugunob, ikaw lamang hinungdan niini. Dili ka mo moari kanako aron unta makabaton ka mog kinabuhi. Nakita ni Kristo sa Jerusalem ang usa ka simbolo sa kalibutan nga bigahi sa pagkawalay, pagtuo ug sa pagsupak ug nagadili sa pagsugat sa panimalos nga hukom sa Dios. Ang mga kagul-anan sa nahulog nga kaliwatan nga nagpiit sa iyang nagpugos gikan sa iyang mga ngapil niadtong mapait nga pagtuaw. Iyang nakita ang mga talaan sa mga sala nga nakaplagan diya sa tawhanong kagul-anan. Mga luha ug dugo natandog ang iyang kasing-kasing sa walay kinutuban nga kaluoy, alang sa mga gisakit ug nagaantos sa yuta. Naghandom siya sa paghumpay kanilang tanan, apan bisan ang iyang kamot dili na makabalik sa taob sa tawhanong kagul-anan. Diyutay lamang ang mangita sa ilang bugtong tinubdan sa panabang. Andam siya sa pagbubo sa iyang kalag ngadto sa kamatayon aron sa pagdala sa kaluwasan nga ilang makabot, apan diyutay lamang ang muduol kaniya aron makabaton unta sila og kinabuhi. Ang halangdon sa langit diha sa mga luha, ang anak sa walay kinutuban nga Dios, nasamok diha sa espiritu. Midako sa kahiyagwaos, ang talan-awon nagpuno sa tibuok langit sa katingala. Kining talan-awon nagpadayag kanato sa pagkamalilisang sa sala. Kini nagpakita kung usa kalisod kining buluhatuna bisan alang sa walay kinutuban nga gahom. Sa pagluwas sa sad-an gikan sa mga sangputanan sa paglapas sa balaod sa Dios. Si Jesus nga naglantaw ngadto sa katapusang kaliwatan, nakakita sa kalibutan nga mahiagom sa usa ka limbong nga susama ni adtong mahimo nga hinungdan sa pagkagunab sa Jerusalem. Ang dakong sala sa mga Hudiyo mao ang ilang pagsalikway kang Kristo. Ang dakong sala sa Kristohanong kalibutan mao ang ilang pagsalikway sa balaod sa Dios. Ang patukuranan sa pagagamhaanan sa langit ug yuta, ang kalagdaan ni Jehova, pagamatayon ug pagaisipon nga wala hinungdan. Minilyon nga nabilanggo sa sala, mga naulipon ni Satanas, gikatakda nga magaantos sa ikaduhang kamatayon. Magadumili sa pagpatalinghog sa mga pulong sa kamatuoran sa ilang adlaw sa pagduaw. Makalilisang nga pagkabuta, kahibulungan nga gugmang binuang. Duha ka adlaw sa wala pa ang Pasko, sa diha nga si Kristo sa katapusang panahon bibiya sa templo. Human, masayaw ang pagkalingkapaw sa mga pangulong Hudiyo. Migawas sa usab siya uban sa iyang mga tinun-an ngadto sa bukid sa mga Olebo. Ug milingkod uban kanila sa bakilid nga balilihon nga nagdungaw sa syudad. Sa makausa, pa iyang gitan-aw ang mga parel niini, ang iyang mga tore ug mga palasyo. Sa makausa, pa iyang gitan-aw ang templo diha sa nagilak nga kanindot, usa ka dedema sa katahom nga nagkorona sa sagroda nga bungtod. Usa ka libo ka tuig kanhi ang salmista nagpatin-aw sa pagpalabi sa Dios sa Israel. Pinaagi sa paghimo sa iyang balaang balay nga iyang puloy-anan. Si Salem usab atoa ang iyang tabernakulo ug ang iyang puloy-anan atoa sa Sion.
iyang gipili ang banay ni Huda, ang bukid sa Sion nga iyang gihigugma. Ug gitukod niya ang iyang balaang puloy-anan sama sa mga kahitasan. Ang unang templo natukod sa labing malambuon nga panahon sa kasaysayan sa Israel. Dagkong bahandi nga gitipigan alang niini nga katuyuan ug gitigom ni Haring David, ug ang mga plano sa pagtukod niini nahimo pinaagi sa Dios nung kamanduan. Si Solomon, ang labing maalam nga hari sa Israel, ang naghuman sa buhat. Kini nga templo mao'y labing matahom nga gambalay nga nahikit-an sukad sa kalibutan. Apan si Jehovah nagpamatuod pinaagi kang malagna hagiyo bahin sa ikaduhang templo. Ang ulahing himaya niining balaya mulabaw pa sa unang himaya. Ug uyogon ko ang tanang mga nasod, ug ang gipangandoy sa tanang mga nasod moabot ug kining balaya punon ko sa himaya, nagaingon si Jehovah sa mga panon. Human sa pagkagunob sa templo pinaagi kang Nabucodonosor, gitukod kini sa pag-usab nga 500 ka tuig sa wala pa matawo si Kristo. Pinaagi sa katawhan nga gikan sa taas nga pagkabihag mibalik ngadto sa nadaot ug halos aw-aw na nga nasod. Uban kanila ang mga tigulang nga nakakita kani sa himaya sa templo ni Solomon ug mihilak sa patukaranan sa bag-o nga gambalay tungod sa pagkaubos niini sa kalidad kaysa una. Ang pagbati nga nagpatigbabaw sa makusganon naghulagway sa manalagna. Kinsa diha ang naghibilin kaninyo nga nagpakita niining balaya sa iyang himaya kanhi? Ang unsa ang inyong pagtan-aw ni ana karon? Dili ba kana sa inyong mga mata ingon sa walay nahot? Dayon gihatag ang saad nga himaya niining ulahing balay gikinahanglan mulabaw pa kaysa sa nauna. Apan ang ikaduha nga templo wala makatupong sa nahuna sa katahom. Nigibalaan kini pinaagi sa dayag nga mga handumanan sa Dios nung presensya nga naghinungdod sa unang templo. Walay makita nga talagsaong gahom sa pagtimaan sa iyang dedikasyon. Walay panganod sa himaya nga makita aron magpuno niining bag-o nga natukod nga santuwaryo. Walay kalayo gikan sa langit nga manawog aron sa pagsunog sa halad diha sa iyang altar. Ang himaya sa Dios wala magapuyo sa taliwala sa kirubin sa labing balaang dapit. Ang arka, ang lingkuranan sa kaluoy, ug ang mga lamesa sa pagpamatuod dili na makita sa sulod. Walay tingog nga milanog gikan sa langit aron sa pagpahibalo sa nangutana nga pari bahin sa kaubuton ni Jehovah. Sulod sa mga siglo ang mga Hudiyo kakawangang naningkamot sa pagpapakita kun diin natuman ang saad sa Dios nga gihatag pinaagi kang hagyo. Apan ang garbo ug ang pagkawalay pagtuo nagbuta sa ilang mga huna-huna ngadto sa matuod nga kahulugan sa mga pulong sa manalagna. Ang ikaduha nga templo wala gipasindugi sa panganod sa himaya ni Jehovah, kundili sa buhing presensya sa usa kansang nagapuyo ang kaupanganan sa pagka-Dios sa lawas, nga ang Dios mismo nga nagadayag diha sa unod. Ang handom sa tanang kanasuran nahiubot gayud sa iyang templo sa diha nga ang tawo sa Nazaret nanudlo ug nanambal sulod sa balaan nga sawang. Diha sa presensya ni Kristo ug pinaagi lamang niini nga ang ikaduhang templo milabaw kaysa nauna diha sa himaya. Apan ang Israel misalikway sa gitanyag nga gasa sa langit. Diha sa may mapahinubsanong magtutudlo nga nianang adlaw migawas gikan sa iyang bulawanong ganghaan.
Ang himaya mibiya sa kahangturan gikan sa templo, natuman na ang mga pulong sa manuluwas. Nagtan-aw, mabiniyaan ug mamingaw ang inyong balay. Ang mga tinun-an na puno sa kataha ug kahibulong sa tagna ni Kristo bahin sa pagkapukan sa templo. Ug sila naghandom nga makasabot og dugang sa kahulugan sa iyang mga pulong. Ang bahandi, pagabudlay ug kinaandaman sa pagtukod sulod sa kapin sa kaptaatan ka mga tuig, gigugol aron lamang sa pagsiguro sa katahom niini. Si Herodes nga dako nagpatuyang og gasto alang niini gikan sa Romanhon nga kadato ug sa Hudiyo nga bahandi. Ug bisan pagani ang emperador sa kalibutan, nagdayan-dayan sa pagpaanyag niini pinaagi sa iyang mga gasa. Ang dagkong mga biloki sa puti nga marmol sa matahom nga pagkadako gikuha gikan sa Roma alang niini nga katuyuan. Naghulma og usa ka bahin niining gambalay ug tungod niini ang mga tinun-an nanawag sa pagtagad sa ilang agalon nga nag-ingon, "Tan-awa ra, magtutudlo kadagko niining mga butuha, kadagko niining batuha ug kadagko niining mga balaya." Alang niining mga pulonga, si Jesus naghatag og solem ug katingalahang tubag. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagkatumpagon. Uban sa pagkalumpag sa Jerusalem, giusa sa mga tinun-an ang mga panghitabo sa personal nga pag-anhi ni Kristo sa temporaryo nga himaya alang sa pagkuha sa trono sa tibuok gingharian, alang sa pagsilot sa masukihon nga mga Hudiyo ug alang sa pagpakalingkawas sa nasod gikan sa Romanhong yugo. Ang Ginoo nagsulti kanila nga siya magaanhi sa ikaduhang higayon, busa sa paghisgot sa mga paghukom sa Jerusalem, ang ilang mga huna-huna na hisantop alang sa maong pag-anhi. Ug samtang nagaalirong sa manuluwas didto sa bukid sa mga Olibo, sila nangutana, "Kanusa man kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan?" Ang umalabot sa maluluy-on gitago gikan sa mga tinun-an. Kun niadtong tungura, nakasabot pa unta sila sa duha ka mahadlok nga kamatuoran, ang pag-antos ug ang kamatayon sa manunubos, ang pagkagunab sa ilang syudad ug sa ilang templo, mapuno gayud unta sila sa kalisang. Gipakita ni Kristo sa ilang atubangan ang latid sa dakong mga panghitabo sa moabot sa dili ang pagsira sa kapanahunan. Ang iyang mga pulong wala masabti sa bug-os apan ang ilang kahulugan pagabuksan samtang ang iyang katawhan magkinahanglan sa pagpahimangno nga gihatag niini. Ang tagna nga iyang gisulti adunay duha ka kahulugan, nga samtang kini naghulagway sa pagkagun-ob sa Jerusalem, naghulagway usab kini sa mga makalilisang panghitabo sa katapusang dakong adlaw. Gipamatuod ni Jesus ngadto sa nagpatalinghog sa mga tinun-an ang paghukom nga ipahamtang sa malapason nga Israel. Ug ilabi na sa pagpanilimos nga magaabot kanila tungod sa ilang pagsalikway ug paglansang sa Mesiyas. Ang dili masayop nga mga timaan magauna sa makalilisang nga mga katapusan. Ang gikahadlukan nga takna magaabot sa makalit ug matulin, ug ang manluluwas nagpasidaan sa iyang mga sumusunod.
Ini kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gihisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan.